Kini ebanghelyo kang sumpay kahapon na ebanghelyo sa usa ka dato nga nangutana unsa ang pagsulod sa garian. Di igo pagtuman sa balaod, kundi ang pagkamanghatagon gikan sa kasing-kasing. Namo ni ang mga instruksyon gikan sa basahon ni Sirach. Ang malipayon nga kasing-kasing di sa paghatag sa mga kabos di kahimutan sa Dios. Nga itong ginaiya sa pagkamanghatagon, una ang paghatag sa usa ka matarong di kahimutan sa Dios o pawinaon niya. Iyang niya kalimtan ang atong mga hatag sa atong paghatag o pagpuyo sa kinabuhi nga matarong. Ang pagkamanghatagon bunga sa kinabuhi nga maampuon o dunay pagsalig sa Dios. Nga sa atong ebanghelyo ang pangutana ni Pedro kung siya Ginoo gibiyaan na mo ang tanan kay sunod kami kanimo. Ingon ang Ginoo, tinuod ka na, usultihan ka mo nga ang biya sa iyang panimalay o sa maigsoon o sa umahan, inahan o sa amahan. Tagaan, baslan, udako. Kung sa Sirach, ang tulo sevenfold ang bawas sa Ginoo sa tao maghatagon ang sa atong ebanghelyo kanabang 100% ang pinakapiluan daghan ang ibaw sa Ginoo. Dunay penaltihon kanang ingon siya, no matter how much I give to God, I am still in debt to Him. Bisag usa kadaghan ang atong ihatag sa Ginoo, utangan paghihapon kita. Di ta kabayad sa atong nadawat ika sa Ginoo. Kaya Ginoo is more generous than us. He's never outdone in His generosity. We cannot outdo Him in terms of generosity. So muna diha ang ipahinumdom ang sa mga tinunan ni Diyos na kanang kung kamo gihalad iyong kinabuhi ngadto sa amahan sa Dios, ang kanako sa ebanghelyo, makadawat mong daghan pa. Kaya nga itong pagtagad sa uban, sa tao nga standard, kung unsa ang atong ihatag, kinang bawas siya, the same thing also, may bawas ka na ito. Nagmunana. Pero ang Ginoo, mas harawom o halapad, mas daghan pa ang ihatag niya ka na ito. Ngunta nga, biyaan natong tanan, pero mas may bawas sa Ginoo, daghan. Importante niya nga ang tibok natong kasing-kasing atong ihalad sa Ginoo. Mubitaw na sa instruction ni sa Book of Sirach nga kanabang di magbagutbot. Kung maghalad ka, di magbagutbot. Kung magpautang ka o mahatag ka, way pagbagutbot. Ang usak ka malipayang kasing-kasing may kinahanglan, ikahimutan sa Dios. Unya, naay mong pakilimos. Kanang sir, naay tao sa ubos na mangayot kung siyang tabang. So, may usaya ito kinaiya. Kanabang, di man kinasing-kasing. Usahay. O, ina dito. Hindi sa balik. Wala ihatag sa iya. Sinasing ka. Bis kinasing-kasing, singka-singka. Wala man ay bili at maghatag. Wala na mahimot ang Ginoo. Kung maghatag ka, gikan sa kasing-kasing. Pipila, o gamay, o dako. Basta gikan sa kasing-kasing. Importante nga ang paghatag gikan sa kinhadban tungod sa gugma. Pamitaw na sa kanang atong manawat na regalo sa Pasko, ingon ta kanang gamay ra na ha, pero ika na sa kasing-kasing ang paghatag kanang no matter how small it is, the most important thing is the love behind the gift. Ang Ginoo kamao siya mutan-aw sa tawo magyatagon. Ihalad ay mong galingon o makadawat ka giratos ka pilo nga grasya gikan sa kaniya.